Once pagsukway, sulod sa imong bagahe. Ang tanan nakatunan kay kuyuga sa imong biyahe. Ayaw, ipang bilin. Cebu Rap Battle League, live day karon 420 Village, Dublado 2 Tournament. Ang tubakpakan na usa-usa. Hey! Yeah! Shoutouts Permente Boss D, shoutouts Boss Nair, straight from Riyadh. 420 Village sa atong balay karon. Dublado 2 Tournament. Sa akong wala, Naga og Tejero, Penpluma and Climax. Naguyog sa tuyog, lingaw among apas. Makauyog, makabog, mga amaw ang naglangas. Kay ato ang mga tinog, nakusisa pa rin. Makapaong ningalanong, kusog ka disibel. Langas, mauro na mong tema, imposibleng maharas. Bisag kinsa pa ang mutira, kamiro nagkatapok sa paaging wala damha. Useless na ang throwback, nagpabilin mi sa una. Way makatupong, bisag di palayog na. Climax, Naga, Animalism, Jogam. Bisharas Flip Top Battle League, Rapolo, si RBL, kay Eugene, nga suki sa mga bayot. Ismarap, o uban, nga salamat sa suporta. Ryzen sa day, napa-shoutouts. Si Bang, para, kaya sa Chuya, basta, tanan. Ano man na? Napa? Sa akong tuo, gikan paglahog, Lil D and Niba. Kinsa, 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 kinsa. Siya. Kinsa, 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 kinsa. Katong mga walay puangod na nabusgot sa tumbusa. Kinsa, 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 sila, kinsa. Siyempre sila. Kinsa, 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 kinsa. Kwarta, bunguds ka matagura, literal kawata kwarta. Nawa ang sistema ug mata ninyo sigaha. Shoutout din sa tanang Gito Boys o Soldiers Line 45. Shoutout din ko sa tanang crew nga na-adre yung Gito Boys Soldiers Line 45. Sa tanang ito nga karong gabi yun na. Ora, thank you. Abante! Yeah, padahil lang da. Dog sa Toscoin or Cointos or whatever they call that shit. Si Climax and Penpluma, ipili na mauna. Lil D and Niba. First round na ito paminawon, Lil D and Niba. Listen. Una sa tanan, salamat din sa paghatag og tsansa. Una sa tanan, salamat din Sir Nar sa paghatag og tsansa. Ug salamat sad sa pagpatungtong na mo diri karong dapita. Ug sa tanang mga tawo nga nisuporta karong gabi na game. Paghuway pa mi sa duwa, minus pang among kaalam. Pero sakto nga ni nga kaalam para tumbaho ng among katban. Di mo maganahan sa resulta na hapit ano yung madunggan. Para magmurikat, nagipakad sa negro, naniguman, alinakban, mabakang-bakang. Ing-anay kasakit, ang presko pa sa dula, bubuhi. Murag sige tuad, sugdanan sa mga gahi. Yupi, pero among gitungkad ug sinati. Kamu manunta ang karaan sa dula, pero kamo tong mga wala, badjutuli. Climax o Penpluma, kinsa man mong gahia sa inyong pananaw. Kamu raman siguro tong MC nga mudiritsurag panihapon kay Kaya di na mo akig, ganoon tong pamahaw. Mong inig-battle, mura nagway gana. Ang nahibawan, puro na lang pag-ara. Wala mi, nagsuway-suway lang. Amo jud giapilan kay parte lang mga mensahe. Kamintanan daghag nakatulan. Wala mi, nagpakarong innon. Distingi og suwayi, di ba? Mua, mugun-ugun. Linya sa mga ghetto, bugoy paminawon. Kay kung bitch mong duha, pwede tamong lupton. Di pa dyan sahon, pwede pa mong dungalon. Nakatungog ko, magahi daw ning mga tawhana. Pero wala ko'y pake kay pusira ning mga bataa. Pusi! Shout out de ko sa tanang nadiri karong gabi una. Bugat kaya mong mga pulong rag na puno ng alkansiya. Mong samo distansya, ayaw patakabugig mga linya. Kay sigurado ko 100% kuwang pamong enerhiya. Paong sa lod, paong sa... Maong sa lod, doon mo sa mua. Sa mga sunod among makontra, pangandan mo daan ra. Ay kamo na sunod among itumba.
Time. Round 1. Respect the MCs, Climax and Penpluma. Yo, game! Una sa tanan, salamat sa pagtunga. Salamat sa pagtunga bisag kabaw mong pildi na mong duha. Ako, yo! Nakikontra mo na ako, bis patay mo sa diskarte ni Lupin. Pisot pa ko na kung sa gusto makita sa kong utin. Game na lang, di ba maripatay? Yo! Climax! Ugpen, Kinahanglan pa ba magpaila? kontra sa mong kontra nga wa mi kaila. Sayop man nga match up! Si RBL heads na unsa na gud mo. Sorry. May pag-cloud man og tunis diretso! Aron may bawaan dayon kung kinsay makakuha sa premyo. Tinakigatbang mo sa mga karaan. Ano nagpatuga-tuga? Ay daog na midaan. Tagwa mo na nung nga! Kay pagkabaw na mo nga, kamu among makontra! Shit! May pagnangumpra! Kaya ang premyo ani nga turna, Pre, dugay na namong gikobra! Yaon sa mga ayaw mong TF, wag gali inyong mga berso, tubig ray dapat ihatag sa inyo, nyahug-hug pag-ipiso! fuck you! Fuck you! Wala ni preno-preno, diretso na ni Bangga. Napadirita na ni Apil sa turna. Kayo sa ako na namog sangka. Sa sumog bars. Bars! Gusto mo flow? Flow. Di na angay! Kay naghuwat na si Chula nga. Matilawan among Laway! Chula! Giat nga daw ni sila. Taasig tanaos ka o galingon! O giat nga ni sila. Kiat nga sa tag-iya sa cellphone! Shout out kay Charis na. Baga kay naong mga giatay! Kaya pag yung gipahuwat, Baga tong cellphone nga kinawa! ila ko nung gipalukat. Og mga gangster doon sila Climax! Kabaw mo kung unsa sila ka gangster mga tol! Mauni rason kung anong na CCTV sa mall. Ambot lang ni Boss Nair! Anong gidawat man ni sa hip-hop? Mauning mga naunga nga! Di kasaligan sa meet-up! Maang setbacks! Relax! Ug mag-enjoy ra tang tanan kay among impact man kay intak siya ro dili mo tagam kung ibuntak makahilak Mura ba og ni Uwan? matagdus na murag six pack Kay naagyon sa tiyan! dili man may pilian Wala lang yun mi choice! mura mag idol Philippines Wa may paki sa voice! speaking of voice mga membro man tanis Ghetto Voice Amo di wala mga punches! nya dili man ni The Voice Di ninyo mapatuyok ang mga judges! my goodness Climax My goodness! sobra atong lamang Ganong wala man mo'y kaikog! mga tao kay maamang Bisag dili pa mi mo tingog! sobra po mo kalinghod Di ko pa mumaanan sa pikunan! mauning mga naunga nga Lami kay pang bigugan! awatan na awa Climax lami po ni tagak sa sapa Mao ni mga naunga nga lami kay sagpaon bisag wala pa kay sala! huy maot Mura kag si Jiro nga ni Daot! mas gwapo pa ni mo si Miro Bisag naligo siya sa singot! ilang mga kamot Climax Grabe yung kalikot! Mauni ra nimo Simba nga magdala kaugalingon niyang sibot! pero siyempre dito magbuhat-buhat o storya Sige, tuad mismo ang ni Timbre. ma-ODI pag last event So kayo mang libre. bisag daghan pa mo og baon kanagihapon kay magkulang mga nagpakalaw karon mapaong kay giatbang sa mga gulang Ano inyong clan? gusto kay magpakahutang Porma ra mo taman. di ka pa mabayad sa utang Maong. ayaw mo patak ang sound kay sigurado mo malugdang kay kung baga mo ugnaw Mas baga among kabuang. Time. Yo, round 2 para ang Lil Niba. Hey, respect the MCs. Paglaula na to. o tinuod pag-uba mi sa dula pag-umisad mi sa dula pero ni bangon wa mo higda buhaton na mo ang tanan para ang tanan makakita ako wa mo patilawon sa akong 69 nga linya kabisag nagikan pa mi sa ubos mo kaletra mi ug saka mong paminawa nga mo ang istorya dili nila lim pero kini para inyo ha isud sa hunahuna dili ni pataka naguna og bag-uhay pero nganong murag naaraman mes gito crib nga balay-balay mong paminaw og maayo para kamo makasabot kami tong bag-o sa dula pero kamo tong mabawog panabot Mura ginadili, nagikontrahan sa mga tao nga batasan kunuhay maayo.
Kunuhay nga tagan mo payo nga maayo. Dughan mangayo, manang ang yuon ug maayo. Murag batol na gituad, nagiat nga sa kadaganan kurong maabot nga Hulyo. Manang ang ngamog maayo, murag nakakitag sunog nga dako kayo. Tawgatan ang inyong amo nga kunuhay maayo. Kay ipagambang ko to sa among ang maestro nga sige to. So distansya mga amigo para makaabot ang mong katulo. Paniid mong maayo, sabtag sigurado. Kaalam na gitampo, bago pa sa dula, kumpara pa ninyo. Karaan pa mo sa dula, pero dili mo maayo. Kamutong karaan karong gabi una nga, gituli na o bago. Yo, game! Round 2! Time. Round 2 para ang climax. Edwin Luma. Yo, game! Sige, syagit ya, grabe yung kabugo! Sige, gisgot ni Geto at pasukla siya na ako! Kami mo rap, happy na mo Bagyo, murag Cyrus. Kato sa Geto at makuntor to mahimo tong Geto Minus. Yang sama ribat bata. Game na lang ikaw, palang ribat eh. Yo, game! Lil Diog Niva, Di magsilbi ni sila. ngilngig kay Diva, Simple nga tira. makontra mi nila. Perting swertia. Bisag di pa mi manginit, Perting ng likia. Kabamong sa damgo ni Niba. gusto siya madiva. Ganahan gyud mailhan. Diri sa atong eksena, Ganahan mo nga pakpakan. diri sa atong arena. Hoy! Patagan na ni Barsa, di patagan na Abiba. Di ba mo unsay bisyo ni Lil D? Mupalit og sigarilyo. Nya mangupit og kindi. Climax! Gusto ra siya magtambay. Maong ka mo pagbantay. Kabaw na mo sa iyang ampay. Kung siya na ang muakbay. Ikaw, tulisan! Tulisan kay kang dako. Mauday sa inyong barangay. Ikaw na lang ang gapuyo. Wow! Tag life ang puta. Pero may gamit sa iyang pamilya. Mao ni mga naunga nga. Mag-una-una. Painit kita ta sa kapilya. Ya mga piki ning mga pilit. Inana mo kagago. Last bar, gi-performance sa mga igit. Pagkaugma gisirado. Huy, mga tarantado. Dili mo mga strongest. Kung mo-perform ni sila, Mura mo ga dance contest. Yay! Uniform kay mong tanan. Terno ang shirt. Ang sponsor ninyo sa Busnar? Hoy! Dili 50% sa criteria of judging ang attire. Kay kabagsaray tanawa. Simple ramong tandem. Murag Chris Paul. Laog Harden. Simple ra po dilang tandem. Murag. High school. O kindergarten. Kung bars lang isgutan. At bangus mga warden. Gangster ang galawan. Inspired sa Mature Garden. Gusto nila nga anthem. Budots ni Bong Rebilla. Makakwarta rin ni sila kung may masunog na balay. Idaghan man og kabilya. Pamalaay kay mong mga dagway, maong dili mo masaler. Pakita na ko ning naong aning giatay, makinumdum ko atong baki nga. Baki nga. Ligawa sa taler. Swerte ra kayo mo. Kiwa mo ni Aki, kititso mo si RBL, huwag mo ni Aki graprakan. Wa mo ka-encounter tong loko. O siyang nilaan kabatasan. Swerte na kayo mo, kiwa mo gilisod-lisod. Ang nakamalas lang ninyo, no? Gitagaan mo kontra nga lisod. Kisa tinuod lang, sayon ra kay mo, sayon-sayonon. Kung buto na hunaon. Wala man ni mga buot. Ati na dapat hunaon. Kung sa pa may angay buhaton. Wala man ni mga tsala. Pakita na ko naman ng giatay. Mutuon ako gaba. Kung sa pa may angay buhaton, nga klaro na ning agay. Angay na ning pamatyo ng mga walay angay. Ya, saman. Time na eh? Time na. Time. So, round 3 para kang Lil D Aniba. Kaning pusi, ang pangalan na tinuod, Marco Aquino. Kay man, bantog ra kay naa kinis noon to, kay sa 1-on-1, mahadlok ni Gito. O nang tinuod, Mr. Ria bro, kung sa kahas lang among gusto. Di maganahan pag magbugnag storya, kay di maganahan pag pakitaag maayo. Para namo gaan na kay mo, sabot hunaon. Pero sa ako ang isgot, sa ako ang may storya karon,
dapat inyuhang paminawon o kung sapot mo'y kalikon. Wala ginadili sa akong pamati. Kanunay mong makasakit sa akong ang pamati. O kanak mangganing haslong graning bisnina ni mo. Kaya malama ano sa inyo. Kami tong bago sa dula nga napili. Pero kamo manunta tong maestro lapis ug papel pero nga nun kamo mananggi tuli. Mong sa amo ay kumpiyansa. Bago pa mi sa dula pero kurso na nga mutumba. Nga ni mi makigbisog mga linyang gipangbuhian katong mga nang lingkod mo tindog. Nga ni akong utok kahimsog. Mao dili na kinahanglan mo syagit para mo daog. Dili nato mahibaw-an og kinsa ang nangisog ug kinsa ang gibuntog kay karong gabi una. Yata patay na mong duha kay luglugan na ta mo og liog. Kinsa man di ay ka, kinsa man di ay mo mga piling maayo. Hilabi na ning walay lisensya nga maestro. Kay tutaan sila sa CRBL, tutaan sila Islas Trapulo. sip-sip ra ba kayo dili pa magpaklaro na niid ra biya pag-event sa Tihero. Mura ginadili, nagikontrahan sa mga tao. Niabot ang panahon para among ipahibaw. Gipinlara tamong gamay ginawa sa ranwan kibranto kaya sa rauntrey patay na mong diretso. Mao nagpaniid. Mga mustanang mga horado. Among linya ang magsilbing yawi para ablihan ng unahuna ng serado. Mga linyang detalyado, mga buhing kalmado. Dili apurado, maong saungan taning gidigani na santor. Maong saungan taning gidigani na santo. Pamahaw naman ta. Pamahaw naman nung tatamo pero dilit among balibaran. Literal nga sampurado. Mang ayaw mo papakahinyo kay dili mas dawe dili yon abik soto. Dili mo gay mong ayaw mo pagkaginoo. Neba ang lildi di ay kabaw kung wala panyununesa ni pangalan. Pero di guman aning batula. Usanay mo sa mga sunod ninyong atngan. Namu kalikay, bullseye na mo bay sa kakusog sa Impact, di mo makalikay. Maumpa, minaw kay, basta hindi mo makasabay. Sa dula, baguhay, pero munu ako puday. Sa pamandi ay, Supsupon mo day. Literal nga laki mo, pero Dugang pababay. Kung ayaw yun mo dili sa amo, pag binagsik. Kaya kung para sa kuha lang ha, mura mo uwan nga ni taligsik. Uwa may pake sa preyang nga tao ninyo nga bugo. Diretso lang sa dalan. Walay liko-liko. Bullseye na mo do, di na mo makatago. Permanente Minte mong igo. Bang bang. Daw ninyo magdugo. Pag-o pa mi sa dula. Mong kamo. Dahil na. Last round para ang climax of the Luma. Nakatulog mo ito, Nair Santo. Kana man, nakatulog mo ito, Nair Santo. Hoy, buang, ikaw kay na miss. Nair Santo, kuwang ka og S. Kuwang ka og es, mong katilaw karon og agay. Okay na. Hoy, mga giatay, mga chismoso kay mo. Anong maniid man ko nga tagat hero man ko? Oh, Swerte na mo, i-duty lang ko kung wa pa, di mo maka-appeal ato. Kaya na magsaman. maong bisagon saon ninyo na mo di mo kasikit. Event sa Tihero, real talk kami ray na TF. Tanawa, nakapathit pang sinina climax. Nakapathit pang sinina. Klaro kayong humok. Wala niya gihimo og fat. Head kay wa may taba ang utok. Hoy, makadaog mo na mo. Pika, tanawan mong libro, ay sulat. Game. Game na. Kapaw mong say rhyme sa ghetto. Heto. Buong sagot ka, uy. Dapat neto. Uy, neto. Ayaw na, Max. Basing yag mang luod. Buong anak ko neto. Mura mo gunig tuhod. Bugo po ning duha kay Max. Sa kabugo aning duha, sa buwan nga Hunyo kay di sila ganahan. Sa kabugo aning duha, ang abli sa klase ilang gisiradaan. Mga bogo mong duha. Sakto abli sa klase na. Sigurado. Mana ang brigada, pero anong naapa maning mga basura? O balita daw na mo, mga bata-bata daw mong luni. Mga di, mga piling, mga henyo. Mga bata-bata mo ni luni. At igulang na ninyo. Bata-bata. Grabe makayawa. O, mura kag siluni. Katong siluni, di pa kibaw muda sa tama. Bugal-bugalan ra mo na mo. Ing anak mi mambuli. Umura ni si Luni. Katong kauban ni Curie. O kini usa mura ko na sa si Clay. Clay, wait, hold. Sakto mura kag si Clay. Di kailangan pa ka i-mold. Usa man game na climax. Game.
Yata! Hey! And, Hey! yeah, I'm always flexing. Baga kay kagnaw. Wala ni eskwela ngayo, gihapon kagbaon. Baga kay kagnaw. Wala ni eskwela ngayo, gihapon kagbaon. Kain ako, Jis. Sige, mama, please. Nang luod agit ko, mga yun na lang ko ni Wis. Seryoso. Dili naman kami kailangan po mo appeal. Iwa na minahangol pa sa pakpak. Ipugos lang yun mininairo Ang batil. naaliat yan sa line-up. Kaya kiniya mong tandem, sobra pa sa nagpakahiro. Pugso na mo nga mo champion sa tournament. Para na ipampuno Sa sa Twitch. tuition ni Giro. Di ba chat na ang uso climax? Pwes patay ning mga walay lusot. Kitong kami mo wave. Tsunami ang muabot. Oo ni, chat to ni climax sa geto atong kontra. Dili ra ba makalagot? Nireply na yun ko ni Penog okay. Wa man kahasila masayop. Pag-reply sa geto og okay. Kabaw na mo sa pasabot Abot, mga mga bulok. bulok. Nga kung ang geto Ma-okay. ma-okay. Na nami gito ok. Yung mga ambisyoso ra kay mo. Ganahan na mo mulupad, wala mo yung mga nada. Kung saon ninyong paglupad, kung sunog na ang kapa. Gusto mo mulupad, dungan tag-uli sa naga. Pero joke, wa ko'y pake ninyo mga pistiha mo. Gipang search na ko inyong Facebook, pero gadata ko. Mura na ako si The Beast! Oo, si Abueva ko! Pero di tamo ka noon, basiyag maamueva ko. Kay kung agi sa respeto, bay? Welcome sa duwa nga way respeto ay. Bisag wala pa mo giduka, pwede na mo pahuway. Kay kung nirilto kay, dili ta maghuman. Kamu ang mabuak, imbis inyo ang gitiguman. Listen to Dax. Kaya ako ninyo, bay, kana yung mga ulo, iparok na lang nasa parel. Mo champion guro mo sunod, bay. Sunod bay, Kung di may makapil. Maong, napataka mong saom, karon ka mo na lugdang, kay paggaman mo ugnaw, so baga among kabuang. Sibura Battle League, Dublado Dos Tournament. Ato magpangan pares kay once again, shoutouts, Boss Nair, shoutout 420 Village and Boss D. Dublado Dos Tournament and advancing sa tournament, judges vote 5-0 para kang Penpluma o Climax. Shoutout sa mga kuya sila Crisiel na bali sa Terras Babaw. Yo, bisya sa akong yung luod na. Sabi, wali na ko. Jomar Grunil, mga saging boys. Grabe ka pamugas. Judges! Uy, dalamdam ba day sa Wasas Live? Pero sa tinulang, di gyud lalim. Shout out ko sa Gito Boys kay isagahi lang kontra kanang murag underdog sila ba? Nagi po ng stage performance ba? Nga which is wako anak. Wala na 3-0. Pinloma o Climax. Tanawa lang sa upload. Kaya all 3 rounds, climax na peg. Klaro naman sad niya, nagkulang sila sa lines. Yo, Bob D.I. Second time na ko nga mo judge. First time 1-on-1 and then this time is 2-on-2. Shout out tayo ni Ghetto Ads. Nami umaabot nga kanta pero ang akong boto kay 3-0. Si Land Mills day. Akong boto kay again 3-0 para kang Penpluma. Again, experience kayo sa pikas nga side pero again Penpluma og si Climax pero basig tudluan pa ni Ghetto Ads sunod. Ari ko sa pikas Penpluma Climax 3-0. Yo, kaya sa Chuya, Ganja Gang, Rebel Dogs, Sambag Kush, represent, shout out sa tanan ni na Adri Pod, Boss Nair, kang Kuan Yoks, o kang Boss Bob. Maraming salamat sa tanan. Klaro na kayo daan. Gahay nila na banggid mga bago tuod. Nay kasukol. Ato atangan po si Ryzen. Ya, ako lang gid pikas gid. Gahay gilang ilang atbang sa pikas gid. Nay kasukol gid. Sunod na balik. Abi bata. Kaya salamat.
Rising, Pindasig. Round 1 to 3, marana ko ari ko sa team PC, no? Pinbluma o Climax, kita ko sa ninyo, matanaw rin ninyo niya. Shoutout ni Kazaya Chuya o ni Luis. Karom. I zoom in lahat kayo. Dili mo daw. Layo ra sa gay ka. Sa Bigis Production, shout out sa Irie Clothing, Irie Tattoo, Food for the Disa, for the Village, for Dim Tattoo, Ting Positive. Akong ibutan, ako nang ibutan si Pinploma, ay round 1, round 2, round 3, kuha nila, tapos ang sa Gito Boys round 1, okay, round 2, choke sila, po sila nakahatag ribat niya. Sa Pinploma, nakaribat lang mga yun, nakahatag sila sa akong ibutan, kaya Pinploma, respect. Thank you sa RBL, thank you Dale. Shout out Boss Nair, I love you Boss Nair. Yes, sir.